Dako gid kalubian na sa amoy. Kining kayutaan, dagan jud ding matamnan. Unsa man sa di mo itanom dra pre? Pariyag baligya sa akong mama. 3 colors, money plant, o snake plant. Bitin pre! Run. Hoy, undangin na ninyo kay ako aning yuta. Sir, mao na akong kalubian. Daghan kayo. Boss, palit kog botong. Isa mo katkat. Pila man kalubay mo, sir? Kadagan sa dana lupe. Butong man nakuha. Ay, sorry sir, pila rin kabutog mo. Mangod. Pila man ka botong imo ha. Kay tulo ako ha. Galusad ako kuya. 6 tanan, hapit ng February 14. Tingbuak na sad. Og butong. Katkat na diha. Kay para iguman, buko nimo. Okay, boss. Amo! Nalikat kasi mong kalubian. Sige, atong atuon. Oy, ngano nagka-check ka sa akong kalubian? Denied. Sakpan. Di ba kuyon? Ugmaw ko diri. Ikay mo bayad sa kumpiyan. Ano mo yung ka? Nakuha ni kalubian. Ako am na yuta pero ngano imong gitamnan? Sir, ato lang ning istoryahan. Kay inyuham ning yuta, akong gitamnan. Oh, ako abitaw ni. Nya kaning kalubian, ako am jud ni. Tunga nang tasalin. Sakto mo. Sakto mo. Tungaw na lang nato ang halin. Bus, gamay tagalin na ni. Boss, kapoy na kat-kat. Murag mahog na ko niya. Pero di ko kaya bumitaw at ika'y masasaktan. Boss, ani na lang. Dili na lang ko mo palit sa butong. Yuta na lang. Sakto ka kuya para magato ko data sa tong mansyon. Sir, saon man ni? Ang bata-bata, di kapoy nagkat-kat. Boss, mahog na ko. Over. I love you. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap na dapat. 6 tanan, hapit ng February 14, tingbuak na sad. Ade. Boss, mahog na ko. Asa may tago kay Aryo. Tunga nang tasalin. Sakto mo. Sakto mo. Tungaw na lang nato ang halin. Boss, asa? Boss, asa? Boss, ikapoy kong kat-kat. Murag mahog na ko niya. Shout out din akong papa nag-birthday karon. Happy birthday pa. I love you. Shout out ko sa mama nas balay. Shout out day ko sa Tagias Yuta diri. Shout out day ko ni Christopher Fragoso nga nasa Kotkot. Shout out ni Mogo. Shout out yung Ate Martis nga nanidag sudan sa Purok Nipa. Shout out ko sa Tagias Lupe. Ana, Please like and subscribe to our YouTube channel and also hit the notification bell para ma-update ka sa mga videos. So mga rato, thank you. Let's go! Let's go! Hey, bisaya, hey, muli bisaya, hey, bisaya, hey, kahit bisaya, hey, kung gusto ka nga mo magalas, suway,